Long. Alisa. Naman niya. Hamang ka pa dulong. Tukog bukid kaya nag-harvest si mama karon. Nag-harvest si mama karon og Gulay. unsa man nimong gulay? Baligya para kapalit ng bugas. Aw ikaw mamaligya sa gulay Oh. para makapalit kag bugas. Oh. Oh. Layo-layo pa tong bukid mong tuan. Layo. Layo pa. Oh. Imo antos lang kag baktas. Antes na lang kay para nga palit og bugas. Wa day may bugas sa inyo balay. Wala man. Wala may bugas. Unsa man taga-adlaw mo mag-harvest anang kuan? Dili. Dili man niya. Dili mo taga-adlaw mag-harvest. Dili. Sa isa kasi manay kapila mo mag-harvest. Isa ra. Kaisa nya pila ra man po inyong income? Paano mga 400. 400 ang isa kasi mana. Oh. Nya pila mo kabuk magsuon? 5. 5. So maigo na inyong 400 ang semana. Oh, maigo man. Maigo ninyo. Unsa may trabaho sa imong papa? Construction Nagkonstruksyon? Haman dapit. sa Lite. Sa Leyte, bali magpadala pa yung imong papa sa inyo ha. Oh. O kwarta. Maayo ka ba kay nakauna-huna jud kag tabang sing mama? O ya, tabang ang ginako akong mamaya kay kuan. Mientras wala pa eskwela. Mintas wala pa eskwela. Oh, luoy kay sa mama. Maluoy kasi ang mama. Ang kana mo'y mayo nga bata no. Ani na lang. Nako ihatag nimo. Oh. Dara ka hulat ha. Oh. Okay, nako ihatag ha. Oh. Pumaga boy bugas sa inyo. Oh, kani oh. May bugas oh. Kaya para di na ka magto sa inyong kuwan ha. Nga karon ang diskarte nimo ihuli lang sa inyong balay. Dol-dol man kayong balay dire. Dolo man. Dol ra. Mampasa kuan na lang oh nya kani oh pamasahin nimo. Salamat ya. Ha? Salamat. Anak ra jud ha. Nya ipadayon nimo pagkamaayo nga anak ha. Namutabang jud sa imong inahan ha. Salamat gid ka sa imong gihatag ya. Agad ko nagtuoy nga nitaw nga mohatag sa akong bugas. Duha ka sako. Dako jud ni tabang sa amo aya. Dugay na horot. Matingala gyud na akong mama ani ya kay nakoy dala nga duha ka sako bugas. Nya ano na lang pag pumutana gay mong mama nga asa ka di kag bugas ingon lang nimong mama nga na naghatag sa kuha nga tawa ha. Wala okay la ha. Anak ra. Nya karon ang kana imo lang nang ipapilit kay ha. Kay di naman na maskarga sa mua. Ha kay naapa man kano. Ani na lang ug asa dapit yung balay na may tricycle mo labay diri no. Imo na lang nang ikarga. Nya imong pamilite padung dito sa inyong balay ha. Anak ra. Nya karon iuli lang sana nimo. Kadisir ka magtugbukid ha. Sige anak ra. Nya long mao ra tulong. Di na ako magdugay ha. Salamat gid ani ya. Sige ra. Tutos mi. Oh. Sige.